Alam mo, agira mo nagtatanta na. So, hey guys, alam mo, salta ha. Anak mo. Huwag na isuo. So, tomorrow ni guys, isuunin nila sa mga tikiting. Hi guys, good morning. Welcome back again to our YouTube channel guys. Kin and Kim Family Vlog. Good morning. Good morning sa good morning. So karon guys, is nasa may ihatod karijut. So dyan ako guys mag-unbox na naguli na mo. Good morning. Deliver sa kunari guys di ah. Asra i-deliver ato sa Progreso Alicia Bohol. So bani ko ninyo guys kay mga sideline sa karijut kay sayang ang sideline rong adlaw silan. So sa ning ihatod karijut kay ni human guys mo hapit mis merkado kay nami palitan og dugang sa para sa tomorrow's event. So makaibaw na mo guys unsa kay mag-unbox ra ko sa mga gipamalit. So para nagkakuan taw guys sige naman ko kisgot og unbox mo ra nakakazong box gamay ra gud kuan guys box. So bani ko nito guys mo adto mi karon sa mang deliveran daan sa hapit mig merkado mag-video ra ko madije dadto way saba mag-video ko pero saba di ko mag-video kay delikado pastilan. So guys, mo to na ko ron. Pastilan. Salamat tayo danis nagpalit na rin sang kuan outfit. Charing. Palitan kong outfit guys na. Sana all gipalitag outfit. Pero mag-jacket ko guys kay panuhot delikado. Pastilan. Jacket rin ko. So bani minunjo guys among lakaw karon. So guys, mag-deliver sa may karizat guys. Kami unika Kim ya. Going tolo. Sideline sa ko karizot. Karas. Anong helmet eh? Wala helmet pastilan. Nakalimtan na lagi helmet sa karizot guys. Kuha sa ko helmet. Nakalimtan na gamang helmet lagi. Importante helmet guys. Da ako bag para sa tong delivery. Kaya yun sa'yo naguli. Kuan pa ko na itong hangkuling anon. May i-unbox tayong konti. Unboxing tayo ng konti. So guys, banimin nito guys amang delivery karon. Kita-kits na ito guys. Labay taros kuan. Plaza. Yes, plaza guys. Yeah. Landot na. Pag may kalaag na ni gabi eh. Kung ano sa kami na ni makalaag o gabi eh. Alright, guys. Wow. Nice siguro na ni o gabi eh guys na. Kaso pa may kalaag na ni sukad. Hala, pa may kalaag na ni sukad. Lagi? Tana. So, nami i-deliver guys ato sa Progreso. Welcome to I think na tulaan na kami guys kaso kailangan sakan. Sige magpanuman. Kailangan kami na to kami sa Islam mga okay. Islam mga lights. Pwede salamat ko sa mga mag-deliver ko na sa hotel. Sa hotel guys. Tanam na pod. Okay, tangan hina ba kaday? Kan? Wa pa. Kan hina. Muli ka kada to sa day to crossing. A few moments later. So balik na naman ta guys. Miss Mercado. Mercado na naman ta day. Famous. Welcome to Municipality of Alicia. Okay, sa akong ganahan niya maglaag dari og gabi kanay lights danila. Papanto ko kalaag ni guys. Graana. Tiniktin. So guys, balik sa ko dari da. Asin, suka, mga needs sabay. Wala pa kay green peas. Kanang naas kanang kan. Kanang nay tagtila. Asin, tamo palamis atang niluto ay. Himplas atang nilots to. Dara.
Temple, green peas. Alright. So, may dako karaya mo yung ipalit do kabuo. Dang sagol sa teng niluto ugma, guys. So guys, so may kaditso na to sa mga atuan. Kaya naman di ay nanggi atang na itong mga Power Ranger. Pastilan. So namalik na naman Miss Unika guys. Kaya ron di tamadakpan. Kaya wala yung taon pa inisensya sa Unika. So ito na namin may merkado. Garaan din kamay yung baji eh. Ngita sa kong banjos na rin guys. Kaya manjo rin pamanjos at tijan. Ang hang. Sa inyong banjos na rin kinahangan. Anong puti ah? Putian agsad. Tagpila karing kuan gamay. Karing gas ya. Ay, malaman! Pika cents o percent. Hindi ko naman sa pardon. Kaya kumawin ko. Nangun ka? Ikaw, di Na mama ko no. Siyempre ako din anak kay gwapa. Tanawa, tanawa. Baby. like color like Gwapa no. Inapatid na, namura. Silan. A few moments later. Niyodto ta guys, niyodto dia. Dahil mong gulay, o dahil mong chicken. Niyodto ta. Wala ko ni vid. Nutot guys. Wala ko kadto ni video dito sa merkado guys. Palit na may itong isda. Kahit may isdang bangus pa mag-isad sa freezer kay ang mga gamitin to ugma. Sa mga adlawa. Nganta nga an. Hoy karon taad guys, amo tong ihatid tong mga kuan dari speakers agianan agi. Dito ka na may dakop. Hindi ka yung dakpan, wala ba tayo mga kuan? Bakit ka, Ilya? Mana? Ano pa? Sige. Gulay. Tur ka paraton. Kung tatad, guys, hindi humanahan ka, natatad ang ihatod to. Parang magamit na to. Magamit na mag-order. Antayin to. Panta ko, guys. A few moments later. So guys, unsa na may maghatod din sa tatad kay perti pang inita. So mag-unbox sa laman mi dari diyan. Amo na ring i-unbox ring among mga gipamalit diha sang adlaw. So ato ni si Zang apang liilian guys. Sughanin ni siyempre kay ba naman ko kay ako may nagpalit anong makakita pod mo. And then makakita pod ni Ag nagpapalit dan ning tanan. So salamat ka Ajo. And then so ugma guys. Makaibaw ra mo guys ugmang adlaw is na ay na ay party there's by char party na party day Insa man na yung mama sa December 20 so na ay party day na ay party day ugma guys na ay Christmas party plus napadi isa napadikin na espresyalan ugmang adlaw guys so ugmang adlaw inig-intro na mo toy kinaunahan na hang okay ugmang adlaw guys inig-intro na mo toy kinaunahan na hang isulti ninyo ugma ug unsang adlaw ugmay na unsang unsay na ugmang adlaw so ato sang lilian ni guys ug ato sang lilian guys ug unsay mga sudaning wax. So ato sang libutan sa dari ka tanan ni Zang lilian di may ning tungko unggoy gamay. Ani na maako titud. Kigwa man mo titud ra. Uy, Pusila na na titod ma. mangitang mo titud guys. Ma, pusila na na titod. Pusila nagutitud. So ato nang ikat guys karo tong atong tong ato na si Zang i-unbox karing atong box ug hani mga sudi ni. So tanan ning gutiton guys tong hiwagang bangan. Alright. So, kay bawara mo na ni guys kung sa mga. So, guys, ato na saksihan ug unsay sudi ni sa atong box karong adlaw. So, this is it. Sibog nga rin. Sibog ana. So, there na guys. Wow! Unsa man ni Kim? Padibar. Unsa ni? Kochi bar. There na guys. Jibar. Guripi. Yan na yung baby. Ano isa mo? So, ugma na nami. Kuha na ni ugma, guys. Okay, so, atay batang dari. And then, this. Mga pahalipay. Ugmang adlaw sa atang mga
kabataan sa mga re ug mga adlaw kay na may Christmas party dari. So gabilabon mo mga mo guys. Look. Dugidos. And dapat papangag sa mga ngipon. Kim-kim. O dapat. Woo! And isa ko pa. Dapat dami gamitan ni. Og dapat dia guys. Hala, nami gamitan dari uma guys para sa party tomorrow. And then dapat koy kare kana ko lutoon ugma guys. Sumoto ka gipalit nga bangus karong adlaw. Ito na hagisadag bangus to guys. Dapat ito tomato sauce. So di naman may tomato. Di naman may tomato sauce dari guys. So among ito na palit. So pakibara mo ugma guys ug unsay among mga panglutoon. Siyempre ugma kay mangluto jud ta. Mangluto jud mo guys kay nami party dari da. Bukod sa party guys naa pa di special nga kuan ugma so ugma na kumuingan ninyo dun sa na ug pinaka-special din nga kuan ugma. So dami Sarah. pork. Tinidor ni. Madunay nga ni guys kay hindi human lang ta pang labi palibay ra. And then ami nami nga ni guys pang slice. Wala na dyan mo idea. Nang naingani, idea na dyan sila. Nami nga ni guys ang iwa yung mga kuan kay bawa na mo. Pangkuan man na mapangpahamis ug magkuan ka sa gulog chocolate. Dan nami Santa nami. Diare guys. Hala na isa ma. Wala si kuya ha nakalitan pa namin. Hala isa ma. For tomorrow, diyan na guys eh. Suot na. Ha? Suot. Suot, pasahin sa suot. Basta bagwa pa ka. Che, grabe ya. Sana wapa. Ah, isa ma. Marasang It's Christmas. Ito bang dito bang dito bang? Christmas party. This Christmas. I give it to you. Hindi mo rin saray. Dudugang pamilya ni guys kay kang Kuya Gail. Alam mo agira mi tanaw. Ito bang katay thumbnail? Sorry guys, alam mo Santa ha. Anak mo. Huwag man na na isuo. So tomorrow ni guys, isuunin nila sa mga chikiting. Wala na. Okay, ito salti ko sila itang unboxing. So, muna sila guys, isuon nila ugma sa Christmas party. Oh, dapat candle! Ihi! May candle guys eh. Para di ka luwag mga langaw. Oh. Dapat guys! Namigamitan dali ito. Pinya man. Yeah, tidbits. Di ka dagin. Dapat guys, no kabuok para sa Pineapple. juice. Nasa gulan ni na mga ugmaog. Maraya magamang juice guys kani. Kabuok. Dapat ito, aray, ilong taho. Dapat itong table napkin. So, okay po, yatong. Lagi ba na mo ganun na yung mga subring. Puhon na ni magamit guys, hindi magamit ugma. Puhon na. Ano isa guys? Tagak na taho. So, mana ni siya guys, amang gipa, malit das ang adlaw sa uban. So, kita naman jud mo guys, naris mga pamalit naman katong mga panakot, mga uban pa diha nga kuan. So, dapat karne, so ugma. Guys, ugmang adlaw guys. Sa bangalaw nga, December 20, na may gamay nga kahipo na ris by kauban sa mga kuan na rin. And makita rin sa ugma guys, napadi special nga kuan ugmang adlaw nga nung nagluto mi daning tanan. So ugma na makahibawar mo ugma guys, ug ngano. Makahibawar mo ugma guys, ug ngano kay nadto koy ugma inig-intro na ho. Si Jazzy mo kinaunahan hang kuan ugmang adlaw. So thank you so much. Mato guys, ugma kay bawra mo guys ug nganong nagkuan mi. So kaaban ako dani sa Christmas party na mo daring ginagmay, party daring ginagmay sa mga lugar kaaban sa mga taga-darap tanan guys ang mga kadugo tanan. So na bukod sa Christmas party guys napad special nga kuan ugmang adlaw. So, special day ugma gadud. So ugma guys, kita-kits na mata ugma guys. Sa mga kuan dari kay unsa na pa may i-decorate dadto unsa guys. Madurang maapil pa na daming video ha, decoration na madadto. Paningkamutan na guys nga maapil na paningkamutan na guys nga maapil na mga pag-decorate dadto video. Karong kuan po guys no. So na decoration na mga kuan basta guys, makita ra ninyo ugma puhon. So harang ipakita ninyo guys among mga gipang palit dasang adlaw. And then gahapon na malit pag mga panakot. So nazi mga panakot nazi batoon. Guys no. So dapat ka mang pansit ga. Alright. So, muna guys. Okay. So, muna na tanan guys.
So, mo na tanan guys, among gi pamalit. So, ato sa sisang ibalik diri sa karton guys, karon di magkabugubot. So, ugma na ni sa puhon, mo na ni sisang ipanggawas diri kay mo pang lutoon. Kaya mga panak, tagabanto ang ibutang natos. Rep tong uban, tong mga kuan aron mga ladja. So, na guys, ato na rin una-unang panunod sa dari. Kaya mahipos kay kani ugma is magamit yun ni tanan guys, mga lipay dyan na rin mga chikiting tomorrow. Tomorrow afternoon guys atoy maka-ari guys ngari laman mo ugma kay arong malingaw pud mong apil sa among party dari sa bahay di na apil day. Ano pud? Ha? Alright, so kari guys na po tayo gamitan dari tomorrow. Yan. So guys, gato ng kim-kim si Ate Unika. Kaya mga ito nami. Ikaw. So mato na Miss Unika guys kay naguli na mo dari mag-arrange mi dari pero ugma na nga video guys. So katong mag-arrange mi dari ugma na to nga video inyo makita. Ugma nin so makita guys ag dari amo i-arrange. Kay nami buhaton diha. So right. Mulakaw sa Miss Unika karidjut. Na palit pag kog kalo ni Kuya Gail. Nakalimtan na ha. Pastilan Ginoo ko. Kalo so mo na lang siguro to moy nakuan ka Kuya Gail kay luoy pud. To nanungan na ra pagkuha sa isang panit, Ginoo ko, isang allergy. Basta ingat ron jud mga basta ingat ron nga tingtugnaw guys kak isang allergy sa isang panit ni Kuya Gail mutunga jud. Tingtugnaw mutunga, ting init mutunga, pastilan Ginoo ko. Mo jud to giingos doktor katong hanggi pa check up siya. Palitan sa hag pang allergic. Mo to pa check up siya kahit na hadlik ko isang panit. So to napud nanungan napud guys, aron naghanak azu hadlikon. Magkanang nay magkuan lirang-lirang. Ha? Tug pa? Huwag pa makunom sa ate, Unika. Huwag naman sa tataad, ha? Patunin sa kanto ka. Kala ka dahil banan ka. Ikaw, banan ka na ka. A few moments later. So guys, padung nami maghatod. Dari may agis pikas. Unta kami nagagi guys. Eh, basin sa kayo nangatang dito. Stilan nagatod. So dari may nagagi guys. Sarang kanay sa kilang agyanan. Sarang kahinlo. Grabe, sana all. Hinlo kagyanan. Apiles, ini po yung hinlo guys. Kaya nagtrabaho man sa stupad. Wala ilang agi So, ato pa doong ila ini boy guys. So, darami agi speak sa agyanan. Maghatod man mi sa mga delivery atos progreso. Darami agi. Nice isa guys. Good guys. Kam. Ilang kam to? Ay lapay guys lapay. A few moments later. So guys, dahil na Miss Progreso, manari kaso na yung videokihan. Sapa? Nice, pagitihun. Sit na siya. Alright, sit. So then na guys, natin na magamang ikado. Shout out tihang Marjorie. Ay, shout out nila na. Kisa na. Salamat. Te, hari nami. Thank you. Shout out nito. Shout out nila guys. To nanganta to. Ano sa amin, te? Salamat. So, to na guys. Nahatod na magilang order. So, salamat kaso Madam Marjorie. Kaso ako kaso na to ka-video guys. Kaya na ay ka-video ki. Bawal ba daw na isang sounds. Munang daran ako nag-video. So, salamat kaso Madam Marjorie. Kaya nahatod na naman. Dati ito nakaagi namin guys. Kaya wala yung nangatang. So, daran namin mag-video sa merkado ka rin. Kaya namin palitan. Katong Santa Hat ni Kuya. Palitas Kuya Gail. Laoy. Namita makalaag mi dani guys. Ano na sa plaza. So, basin mga sunod gabi. Makalaag mi diha. Hindi na busy agad ang adlaw. Right. Guys, ato sa mig merkado, masang ibilin na itong motor. So, magbaklay Miss Unika ato sa merkado. Day. Kaya mo palit mi og Santa Hat ni Kuya Gail. Kaya iniingan matungan ako ng waizaha. So, karon namang palitan. Arong may mahay. Minsang maura. Tagsaan, baka arong may mahay. Guys, no? So, ito may karon guys. Ayan. Hoy, shout out! Kano ka muna, upay naglaba ka mong duha. Shout out sa mga naglaba diha, mga gwapang tindirang atiyan yan. Mapatabang mo diha.
Pastilan. Papaya pila. Toy daghas bay. Mingaw man nagmerkado oy. Pastilan. Mingaw kadto guys na. Mo ni merkado sa Alicia nga to. Mingaw. Ayo kayo kadandar itagpila ng kani 65. 65 each. Naman guys. 65 na naman. Tanan klase 65. So dara guys, tangkuas Kuya Gail og 1. Alright. So guys, so mang grocery mo dara mo sila sa Madam Itel. Dara sila sa Madam. Hi Mads. Merry Christmas. Mo itagid sa dara guys, dia ninang ni Kim Kim. O mamalit mo dara sa jang grocery store. Store mga Amigo. Aron guys, aron mo pamalit mo sa kami dara sa ilang second floor. Oh, dari mo suri sa amin dari Mads. Dia guys, aron naghana ka jug ilang kuan dia pang Christmas decorate. Grabe. Oy, dia ilang kuan Christmas tree aron ka jug kahimus. Wow, sana all makaingani ko pohon ato na sang bagong bahay. Alright. Yapad halaga jud matrak jud nga matag maingani guys. So di anay aron daghana ka jud daring sinilas. Hi, Ati Tata. Ati Tata, shout out. Merry Christmas. Di ka dyan butan now. Di ka dyan. Anong ka pa? Haga dyan doon? Di ka dyan pa. Guys, muna ikang kauban dani sa una guys ya. O guys, ara daghan ka jud daring sandal ya. Ang problema kay wadas Iliya di na mamasukdan kari di aning angay ko. Di si Zakazu kuan This is as in pink. Nasa pagka-pink rag digit. Wow. Nice guys dia. Hani mana? Uy hala, ni dress. Stilan. Uy, dapat darang kasiksi. Uy. Kari kay black. Nice. Wow, grabe panuhot sa likod. Dapat guys, mga 6 naghanak ka adyo.